sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rizel. Sa dili ko pasugan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, First and Last. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa ka babay nga nagpuyo sa Buhisan, Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Rizel. Recorded by X Thunder Gaming. Day, nana kay Facebook? Ha? Facebook ba? Mao man ay bag-o karon. Daghan na magagimog Facebook ron, uso man na. Mao ba? Himuwi ko no ko. Sige, himuan ti ka. Human sa tong klase. Muhapit ang internet cafe ka diyot para mahimuan ti kag Facebook. Sige. Oh, human na ha. Gitagaan na ti ka sa imong Facebook username ug password. Pwede ra na nimo i-open dito sa inyo. Naraman mo yung computer sa inyo, di ba? Oh, naara. Okay. Pwede ra sa na nimo i-change imong password dito. Sige, Day. Thank you. Mao din ni Facebook. Uy. Nami mga nag-friend request na ko. Ipang-accept na ko, B. Uy. Nami nag-chat na ko. Kinsa man ni? Siegfried? Hi. Pwede makik-friend ko ni mo? Replyan ako, B. Pwede raman. Kinsa di ay ka. Send na. Tagaan na. Yabag mo tingali ni siya. Patag-anon man hinuon ko. Huwag sagot siya nagbutang ang profile picture eh. Anime man iyang gibutang. Ugma, mangutan ako sa kong mga classmate kung naabi na kailaan ni niya. Wa man ko kailaan na, day, uy. Nangutan na nasad ko sa tong mga classmate din, hiwa sila makailaan na. Kinsa gid ba day nino? Dili ka na tagalaing section? Ha? Recess na ay. Dali, magawas dayon ta. Ato ng pangitaon kung kinsa ng Siegfried. Aw, si June ay. June? June, good. Kanang mag-glasses ba? Classmate na mo. Kanay. Kanang nag-eyeglass, oh. Eyeglasses, oh. Classmate na mo. Kanay. Kanang nag-eyeglasses suod sa mong classroom. Ano? Siya? Aw, si June, di ay? Oh, June Siegfried ba? Siegfried mo ko siya. Ba, June, bay! Naningitan mo! Ha? Isa man. Ikaw dito nag-chat na ako? Oh. Oh, ako. Nga naman? Wa lang. Nangutanar ako. Nga naman sa mong June, uy. Ha? Nga naman, Dami? Wa man lagi mo mag-shake hands ba? Aron magkaila-ila, cute. Da. Mura mo sa to siya gawin klaro put. Mura mo tugligoy. Mausad. Tingali bayag nag-uyab-uyab na ka, ha? Wa, maoy. Aw lagi. Taas ba yung expectation ni mo? Dili ko gusto nga sa gula ni mong uyab-uyab ang imong pagtuon. Ma. Unsa?
Unsi makikistorya ba? Makigistorya lagi ko no si Johnny mo. Ha? Nga naman? Feel na ko no, manguyab siya ni mo. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man ang isulti nimo ba? Kuan. Ganahan masakan ako, di ba? Ha? Oh. Oh, sa ato pa. May chance di ko. Kuyawasin nimo eh. Imo pa man siguro unog-una kung may gusto ba ko nimo, nakamanguyab na ako. Oh, siyempre. Base niya, ibasted ko nimo ba? Nga sa ato pa, dili ka manguyab na ako kung wa pa ko'y gusto nimo. Unsa man di ay. Di, kalain. So, kita na? Ha? Kita na ba? Nakagusto man ko nimo niya. Nakagusto ka sab nako. So, kita na? Oh. Oh. Yes! Oh. Uyab na ta. Hala. Atay gid kong mama ani. Makasabaan gid ko kung mahibaw siya na anak ko'y uyab. Nag-uyab-uyab ka na gidi ay? Oh, ma. Huwag di ko magdahom nga mahimo ni nimo nako, Rizal. Nagdako ka nga mutuman kag yun kung unsa may imando nako nimo. Pero karon, imo kong gisupak. Ma. Buwag na ha? Unsa ma? Bago pa ganina ko siya gisugot niya, buwagan na nako. Unsa man? Musupak yun ka? Dili, ma. Oh, buwagan ako siya og badayon. Sa'yo makibuwag. Mauna. Dili magud masugot akong mama nga maguyab-uyab ko gud. Kabago pa nato niya. Magbuwag na yun to. Sorry pero dili man ko pwede masupak sa gusto ni mama gud. Makikistorya lang ko. Tinaro man ako. Ha? Uy, ayaw lang uy. Maldita kayo kung mama mayaw-yawan gud ka. Nga naman di ay. Okay na eh. Basta, magkaibaho siya nga tinaro ni ako Huwag ko magbinuang. Ayaw lang laki. Basta mauna to, buwag na ta. Unsa ma? Ihatod ko nimo sa eskwelahan? Oh, gusto kong mutanaw atong lalaki nga uyab nimo. Ha? Uy, mawa naman mi. Ayaw na lang uy. Gibuwagan naman ako siya good. Basta kay ihatod ti ka. Ma. Mauna siya maay. Kanang naa sa pikas classroom. Unya, naka-glasses. Inig Sabado, dad-anas bay ha? Ha? Pero puwag naman mi. Basta kay dad-anas bay. Ako nang ilailahon og maayo. Salamat ha nga. Niyan higit ka sa amo bisag buwag na ta. Uy, kaso Gusto sa ko mga tubang si mong mama. June. Wa ko'y problema niya. Unsi buti mo ipasabot ma. Okay rin ako nga magkauyab mo. Tinuod ka ma? O lagi. Kita naon ako niya no, murag tarong man siya nga pagkalalaki. Ang hangyo lang nako ninyo nga magtinarong gyud mo hangtod nga mahuman mo sa inyong pagtuon, ha? Oo ma. Isaad na ko. Unsa? Mularga na ka? Kinahanglan, babe. Karon nga nakagraduate na ko. Kinahanglan nga usampan ako sa barko. Tungod kay gusto ko nga makatigom. Aron inignaog na ako, magpakasal dayon ta. Tinuod ka, June? Oh, babe. Tungod kay mahal kahit ka.
John, Oh, nganong nagtungok ka man diha? nabag-uhan lang ko ma. Unsaon, hapit ba kada adlaw nga magpuyog ning John? Unya karon, mag-antos pa mig pila ka buwan una na umakita usag usa pagbalik. Anak, gid na anak. Basta makaparis ka og siman. Sumaha bitaw, ako og si papa nimo. Sa unang kani, tagduha ka tuig una na ko makita si papa nimo. Mahayo gani karon kay tag 6 months ra ang ilang June. Ay, maana ra ka ana, uy. Usa pa, dali ra kaayo ang dagan sa panahon. Mausad ba? Nak, naunsa ka? Lain mo ako ginhawaan ma? Uy, dili ka kamabtos? Unsa ma? Ma, positive ang piti. Mabdos ko. Sa ato pa. Doon na mo'y umaabot nga anak si June. Oh, ma. Kung mo na, papa na ko. Oh, babe. Grabe king ako kalibay karon. Usa maning kamot ko dinig bayo para ninyo. Para nato. Salamat, babe. I love you. Amping diha. I love you too. Ikaw, pagampi sa ha. First and last love na ko si John. Makaingon na tingali ko nga kami na ang pinaka-blessed nga couple sa tanan. Tungod kay ma-feel gyud ako ang support and love gikan siyang pamilya, ingon man sa akong pamilya din hinamo. Karon, minyo na ni John og may usa na ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka namang higalan kaagi ni Rizal nga taga Buhisan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulakan, first and last. Ang maong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Jelly Haka, utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.